Hello guys, ako rin si Boy Sakto at your service. Don't forget the subscribe and click the bell. Akong buhaton karon guys kay magsulda ko guys kanang akong karon. Kailangan na to guys kay kuan. Flies, CPU pan, video card. Dapat okay video card tapos sa Molex guys, Molex connector. So atong buhaton ani guys kay atong ikabit guys. So kining kuan guys, ang kining atong buhaton, kining CPU pon guys, naani siya kuan red o black. So kining isa guys, kining Molex connector, kini siya napo siya red o black. So ikabit lang niyo siya guys, ha? Ito guys, kita mo niyo guys, ato ikabit. So pangitaon na to ang kini guys. So ato siya matingon. Tingon na to. Katingon na to ni siya, katingon na to. Kini guys, kay kuan ni siya, kining red ni siya. Ako na lang siya nga naon guys, red ni. Pwede pa ninyo lukoton guys, anion guys, para makita ninyo ba kung red ni siya o dili. Guys, nga siya kay ni siya kay para ni sa red guys, nga wire. Tapos kining isa para pud sa black. So katingon lang ninyo siya guys. Tapos common guys, dire guys. Ato po ning kuanon. Tingon na to. Yan to guys. Ini wa man problema ni kay black o pula ra man ni. Dili ka malibog ani guys kay pula sa pula tapos sa black sa black. So tong bato na ni guys, kini akong gibukutan para ni sa pula, to pula. So tanggalon ako siya guys. I-connect na ko siya sa pula. Guys connect na to sa pula. Ayan. Kalimot guys, batangan pa rin nato siya og kuan guys, kanang kining guma. So gwapo tan-aon, tapos di-connect na to. Kawan guys, atong soldahon. Din sa pikas guys. Abutan na po ta guma sa pikas Then mo gyapon guys atong soldahon gyapon. Guys, para ay lang para di na to malimtan. Then soldahon na to guys. Itong baton. Soldahon. Then guys, soldahon to guys. Madali. Mo na yung ginabuhat na ko guys. Guys, soldahon na to. Yan guys, waba na guys. Tapos sa pikas kay kuha lang sa pikas guys kanang tawag ani. Sa pikas kay black to black nga sa kay wala may line option ani. So mo lang soldahon guys, pwede ka. Ay lang kalibo guys. Soldahon na mo para gwapo para hugot diretso. Okay. Kauman. Tao na to ng CPU pan. Tao na to. So okay na guys. So ito na lang ni siyang panon. Ito na lang ni siya o pagamyon guys. Ayan guys. Makita niyo guys. Yan sa pikas guys. Huwag yapon tong baton. Na guys. Sok-sok lang na din mo. Para gwapo tanawon. Na guys. Yung classmate ko kasing si Asian. Yung bago kong friend sa Minde, bukas ang birthday niya. Guys. Gusto ko sana siyang ipag-bake na masarap, pero hindi gaano nakakatabang birthday cake. So, mana guys, nabutang na tao na ako guys. Nara guys, Dara guys. So, na-connect na ako to ang pula to pula o ang itom to itom. So magamit na nimo na siya guys
So salamat kayo kini sa kaibutan ako ni sa kuan. Ibutan ako sa CPU. Wala na ako siya game modified guys. Kita niyo guys oh. Ang ganda nga eh. Alam mo ba, Wala na ako game modified guys oh. birthday ko, Guys. wala naman kasi Sok-sok lang mo guys. Ako lang yung baliktad. Mo niya akong baton guys oh. Guys tapos imo lang ng kuanon guys. uy, may card. Yung pangalan ako ang kuan. Kunin na lang natin to ng picture. Naraw. Okay. Medyo marami Kita ninyo. Saan kayo report? Doon na lang. Na guys. Guys oh. Ako lang sa i-screw guys. Ako na yung one button. Screw lang ninyo siya. Ano. Guys, screw lang. Para makita ninyo. Yung sa pitas. Butang para screw. Guys, screw guys oh. Umatras ka ng konti, hindi makita yung cake. Konting atras pa. Okay, sige. Wala na ako Nara guys. Mana guys, wala na ako modified ang kuan guys. Ang kuan, ang video card ako lang gisumpay. So ano ni guys, ang sumpay. Sorry. Hindi ko sinasadya. Guys. Guys, dara. Tara guys. Wala akong purpose guys oh. Ako lang siyang kuan, butangan lang ako siya og kanang wire. Lagi butangan ako siya kanang screw duha para dili ka sa init kita naon. So muna guys akong purpose. Ano ni guys, so salamat kayo. Para dili ako sa gibutangan ako si CPU pan ang hard disk guys. Ang video card guys. Ang video card gibutangan ako si CPU pan. Wala guys oh. Para nindot. Padili dai kasi dali mainit. So ako lang sang gi-screw. Guys, so, kita niyo guys oh. Gi-screw ako guys oh. Manong purpose kay saksak lang sa CPU guys kani oh. Kining sa Tamulix. Oh, yan guys. Sakak ninyo sa PSU tapos natoy ko dito. Suksok lang ninyo para matuyok ng CPU pan. Kini guys. So salamat ako din sa Basakto at your service.